Hi mga chingus! Hello from South Korea. Today's vlog is about my mission. Akong unang misyon guys is mupalit ra nga ako ng usa. Mag-shopping, magsuroy-suroy. Unya, kulbaan man kuno kung ganahan nga mupalit nga ako ng usa kay dili ko katabi og Korean lagi. Pero i-encourage ko sa kong bana nga dili pag-practice. Ikaw dito pangita o sa imong ganahan paliton, unya ihatag lang kong card, kung inigbayad nimo, unya human na. Pero sa pagkakaroon lisod pa jud hunahunahon guys kay kulba kayo. Ma-intimidate magud ko kay di ka kastorya ba, di ka katabi sa ilang mga tinabian, unya di pa jud ka sabot sa mga sign, mga label, sa mga pangsuwat nila diha. Unya sa mga prices, di pa jud ka kamao ba. Pero karong adlaw ato nang suwayan guys. Nakita rang usa. So bani ko ninyo guys, magsuroy-suroy ta, mag-shopping ta. Unya tanaw na to, familiarize na to ang mga daan, ang mga landmarks aron ining kita rang usa makatultol na ta sa tapadong. So nakagawas na gyud ta guys. Unya arita sa kaning 24-hour nga mart diri dapit dool sa mua. Atong tan-awon ang mga products diri, no? Magkatawa ko guys ba kay nakoy gitutukan nga karne, unya ang uban po nanunod pod. Abi nilag unsa, abi nilag discounted, barato kayo. Ako ra ba gitutukan kay wow kasabot. Na scam jud ni sila kay sa maning babae ngano sige masyag tutok sa karne basig kuan kay ni kanang basig naani discount or barato ra kaayo. Na scam jud ni sila. I was thinking guys ba nga magluto ko og Filipino food. Ang apan lang kay walay Pinoy nga store dapit sa amua, unfortunately. So, nangita lagi ko og kanang banana ketchup, mga tomato paste. Naay tomato paste pero walay banana ketchup. So nangita unta ko niya wala man. Niya akong gitan-aw sa kanang online guys, naay Pinoy Mart na UFC banana ketchup pero kabaw mo pilay presyo. 200 kapin, hapit na 300 ang usa ka botelya nga gamay. Ang kanang botelya gud nga regular nga ketchup gud. So sa tuwa pila naman na oy 20 kapin. Naunsa naman ni oy. Mangita na lang po tag recipe guys nga di na magkinahanglan og mga inana. Kuan lang siguro mga pati, suka, ingunana na lang siguro atong unang lutuon dili or mag-practice ta og luto og Korean. So actually ako ra gyud gisuwayan nga musud ra guys nga ako ra usaba kay mataha manggud ko. Pero nasuwayan na jud nako nga ako ra usab bahalag ako'y napalit didto. Basta gisuwayan nako nga ako ra usa nga magsusuroy. Para practice sa akong Korean guys kay magbasa-basa ko diri sa mga establishments, mga signages. Ako nang basa-basahon bisag di ko kasabot kay kung kapila na nimo maagian nga word, imo naman ang ma-familiarize, di ba? Murag ninot lagi ni diri sudlan guys ay kay mga tanom kana. Kanang upay og tanom unta ba niya? Unya na lang na oy, next level na lang kay di ko ka maumstorya. Nasa sila yung mga karaokehan diri guys. Ilaha diri kay kana bang naa sila kwarto-kwarto niya magkanta-kanta sila kana kung nakita na to ski drama gud ta pwede magkanta-kanta sa atong balay ana kay papulis man ta. Nagbound tag sneakers guys kay makuyapan niya ta charot. Di ka nang lalang siglaayan niya ta ba. O kaunta guys.
Naghuwat ko guys nga musta para makalabang na ta. Okay, huwat-huwat ko sa ta. Ningon akong bana nga kung nakuno ko yung maagian nga restaurant nga ganahan ako i-try, ako lang daw siya ingnon. Charot. Nakoy makitaan guys nga restaurant nga dumugon og tower. I mean, nagoy daghang customers good pero tanaw na ko sa food. Ganahan ba ka ko anisa? Lami ba kanisa? Kasi lami kay na may mga customers daghan ng uban mingaw man. Pero kanilaging wala ta kaila sa food. Magduduha sad lagi ta. Samgyup ko rin diri ay. Mingaw guys no, basta gabi mingaw jud diri. Wakay kay makita ang tao nga galakaw-lakaw. Berting hawana sa daan. Nakita na ko ning usa ka restaurant guys. Ang pangan kay One Harmony and it looks lit. Look at that. Na mga daghang customers sa sud and I think it's one of the famous restaurants here in this area. So akong ingnon akong bana nga pwede may mga on diri one day kay lami jud siya ng mga pagkaon busam, takalbi, uban pa diha. So I'll introduce you to those kinds of food guys later. Sometimes magkatawa ko sa mga pangan sa ilang stores diri guys no, like rag pun ba ganahan sila pun, like for example kani tanaw na to niya, you can do it, o diba? Very creative. And then napa sila ka naging nail shop nga pangan kay nail. So nail in Korean it's tomorrow. So tomorrow nino ta kagkuko. Basta may kay sila nag-creative kay sila kanang tigimo og names. Ninot unta magtanaw-tanaw og mga inani guys ba, pero mahadlok matamsud kay basig pangutan unta ba niya mag nosebleed ta. Ay. So asa man ta padung guys, adto ta sa Lotte Mart. Okay, mura siya sa ato pa Robinsons, mga dollars ang mga prices dito, pero nakoy ganahan nito gud nga paliton yogurt. So adto ta dito and bani ko na inyo atong paspasan. Nakoy kasugat guys, babi na kong artista. Kapag siya gud katong nasa kong likod. Mo siya gnaong og artista. Walang ko kailakin sa artista hato guys, basta Korean nga actor. Niya, sig na malikmata ra ko ni. So nanata sa Lotte Mart guys, pero kabawas ang entrance. Ato pangitao ni chat ko sa kung ba na ingon siya nga pangitaa. Tsaka jud oy. I have enough time daw, so pangitao na to guys. By the way guys, no daghan ko makita diri nga churches. Daghan ko makita nga crosses diri. Nawan ninyo. Like sa akong pagtuyok-tuyok mga kadusi, kakinsi na siguro ni daghan jud kaayo as in dagko gagmay, ambot na guro 20 ako nakitaan. Asa na kang entrance ani nata sa libon, asa na ta nagdasok-dasok.
na-realize na ko guys no, kay ako yung gituyok ang tibuok Lotte Castle. Tsaka na jud kay kuam na siya Lotte Mart sa Ubos, sa daghang mga stores kananan shops unya lay Lotte nga tower, so mo siya condominium ba. So finally nata sa entrance after 48 years. Here we go. Nakita na nato ang yogurt section. Ato sang check upon guys unsay mga prices diri. Ngunto kung ba na nga kato na pili katong kuan brand sa Lotte Mart kay ano daw to, barato ra daw to. Naanata diri sa self-service nga counter guys. Pwede ra kita rin mo panso, kita rin mo bayad. To ato ra. Actually, wala na ako na kuan guys no, kaya nakulbaan manggod ko. Wala ko na record ba. So, di ko kabaon sa to. Tung sa counter, may gali ka ano ko, ask ko help na anak ko. So name, dowajuseyo, can you help me? And I can't speak Korean very well. I said, 한국말 할 줄 몰라요. And she was really happy to help. So, I'm really glad nga nakaraos din ako. Sorry guys, wala na akong na-record guys. As in, pulba jud. There's one more mission guys. We'll go to CU convenience store to buy our favorite drink. Actually, dako jud kayo og help akong pagsuroy-suroy ron kay na familiarize na nako ang mga landmarks, ang pagtuyok-tuyok kamay. I'm actually using kuan guys, Naver map. Mas accurate siya kaysa sa Google Map. And yeah, dali ra kay ka maka-navigate to the app guys, and nakatultol ra jud ka. So ato ta sa CU nga convenience store na dool ra sa balay. So let's go. So, kita mo ng CU. So, dili ka siya maong. Daw, napoy CU nga convenience store dili guys. Pero dili ta diha nga CU mo palit. Minut lagi ni nga part dili sa neighborhood ay in fairness. Murag ninot ang nightlife diri, daghan kay mga bling bling, daghan kay mga suga. Kabaw na kung anong mas lively diri guys, kaya naday diri ang street market. Yes, kana diha mo na entrance. Actually taas kay ang street market diri guys. Taas niya daghan kay kag matanaw, as in dili ka ma-bored. Tanawon lang tamo sa akong other vlogs kung saan yung naadiha guys ha. So after sa ta mauli sa ta guys. Kabantay guys na luto na di akong sipon. Subaw pa more. Di mo siya subaw nga kuan guys, kanang siponon ka baka na lang kung sa katugnaw mo to lang yun ang
Sipunin mo ba? Guys, nanata sa CU convenience store dapit sa among balay, but for some reason dili na ma-open ang iyang door. I don't know. I tried to chat my husband pero di pa siya ma-reply kay busy pa siya sa work. So ang ending guys, back door dito siya. Mao di ay nga close. Pagka jud, gwapa jud kay ko. Naday diri ang entrance sa CU. Nice to see you. Yes. Okay. Oh? Ah, 네. 죄송해요. Ah, 죄송해요. Diri guys, mo na palpak jud ko gamay diri. Wow kayo. Ah, kamsahamnida. Gawas na ta guys, kay wow kayo. Very wow. So, yeah, sabihan ta mo guys. Akala ko butang sa credit card guys, inigbayad di ay i-insert di ang card. Ako mang gitap-tap ang card. Ay, taka ra jud ko as in. Unya, akong gi-insert tapos wa pa jud siya ni work niya. Nagisulti ang babae na ko, wa pa jud ko nakadungog. Wa pa jud ko nakasabot siyang gisulti nga again, insert again. Tsaka na jud eh. Pero yeah, wow jud kay guys. Pero ay, what an experience today. Pero at least nabalik na ko sa balay o nahuman ako ang tanang mission nga gisulti sa akong bana. So, pakpak. Salamat guys sa pagkuyog-kuyog na ko karon, and I really appreciate you watching my video. See you.